everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Gidagit man to siya og hangtod karon wala balita kung asa na buhi pa ba o patay na ba ka? Ug ang suspect. Kinsa masab? Natong higayon na. Mo'y primary suspect ang lieutenant pa og karon mao na si Major Gaspar. Siya nasab? Anak gitingali sa demonyo katong tawhana. Hangtod nga pipila ka mga buwan ang nilabay. Nahilom ra gito kasuha ay. Wala gid idongo pa si Binjak og ang primary suspect nga na-promote hinoon sa pagka-police major. Kaluoy in taon sa mga nahimong biktima sa kabangis sa kagaw nga Major Gaspar. Naabi ni mo no, Misael. Sabasab ni mo kaisog ang ginganlaw yung Binjak. Wa siya mahadlo kay nisukol ni Sir Gaspar nga berdugong polis. Ang bahay na sab ni Glenn ang pangutanan ako nimo karon. Inday chikading. Sige. Padayon na sa mo mga pangutana, Misael. Bahay na kini kang Glenn. Kanusa mo katapusan nga nagkita inday chikading. Okay. Masulti na lagi ko nimo ani. Yes. Dili siya dangop na ako na itong mga higayon nga. Ikaw mo'y nahimo diyang problema. Unsa? Maugit ka na tinuod, Misael. Huwag sa makausap pa. Gisumbungan na sa kuniya sa iyang problema sa gugma. Ning bago lang sab. Wa ba siya mudangop nga na nimo? Aron pataguan ang daghang kwarta? Ambot. Huwag mo ko nasayran bahin, ana. Uy. Hinaot pa untag ang nagsulti kas tinuod inday chikading. Wagi ko'y nakuhang kasayran gikan sa maong agawon kanhi nga bayot ni Glena by Sarge. Tingalig nilimod lang to, bay. O, tingalig itong magsultis tinod. Na, wagi tayo mahimo. O mao ka na iyang buhaton. Iyaban ang katungod. Asa mo ta paingon ni, bay Misael? Burdo pa ta? Mularas ta nga to sa mga dapit nga posibleng adtuan ni Glena by Sarge. Matay mingaw man. Yata sa lubnganan sa batan o babae nga si Marian. Pero, murag dinigikan si Glena. Ha? Anong nakaingon mo ka na, bay? Tungod yan ang kandila nga mag-uhay lang gid nga naupos. Ug na say buwak nga presko pa kayo. Tanawa ka na. Tanawa, by Sarge. O, tuod no? Tuod no? Pero, sure gid ka kabay nga si Glena mo ni Ani din eh. Di ka mga kaprintihan lang aning gilubong? Hugot ang akong pagtuo nga si Glena mo hindi ni kanina, by Sarge. Kanya kay ganihar man to. Layo na sa kito karon ug asa to siya paingon, bay Misael. Tana, panggawas lagi kan din ng semeteryo. Kuya, paso mo kuya. Halina ba? Sige na yan. Dali bay, palina una ta. Upadayon ta sa paggawas ining Suna kuya. sementeryo. O by Sarge. Kining, Dong, Hmm. kining may nakita mong babae ganina nga miso din sa menteryo? Unya, doon na gani uwat ang iyang naw nga nagbadlis? Hala. Oh, kuya. Oh. Indot ka na iyang lawas niya. Gwapa. Pero, nalay uwat yung naong. Ay, kanyihar man to. Labas siya kauban? Wa man, siya man to kusa. Naamto siya motor.
Ano kung nga wag nato ikaabot sa menteryo si Glina, Bay Sarge? Bay, Misael, ang kuyaw diha og ato siyang ikahinagbo, bay. Magigpinusilay na inuuni nato. Unsa? Pero, inaot nga, di lagi na may tabo, bay. Ipahilayo lang yung taka ng may tabo. Asa naman sa tapayon ini? Bay, gusto lang ko na pagpangita ng Glina, bay. Ay, si Mama Dibi mo yung tagaan na itong panahon, aron sayro na to, kung hain sa dadaan atong kagaw nga Major Gaspar. Musta ang kahimtang ni mo din Nang Dibi? Major Gaspar, mapatay kag yun sa akong anak ding gibuhat mo karon nako. Ako mo mapatay niya. Nagkasabot ka? Ha? Namigo kayong nagmala ng tao nga pinakasuod sa dughan sa akong kaaway nga si Misael. May adlaw raw niya nga makuha ka sa akong anak. Pati yun kag yun po niya, Major Gaspar. Pataon yun po niya ang imong kalawasan sa mga bala. Timan ikining gisulti ko. Ay kugadlo ka. Bangag sa ilong. Bangag sa ilong ni mong lisngag, Major Gaspar. Unsa? Tanaw tigmalipay ba si Misael ining gihimo ko ni mo ng TV? Tanaw ta! Bay Sarge. Kikulbaan mo ko. Bay, Misael. Walang ginatid daw tang gihimo ang kagaw nga medyo sa akong inahan. Bay. Asa ka na ko sa pangita. Bay. Nanawag ang kagaw major problem. Api. Ako ito bag, Bay Sarge. Yeah, dawa ta, bay. Hello. Ihatag ni Misael kami gisulti ko by Sarge. Ako kinikagaw. Baya. Ikaw din eh. May ikaw dayon mo'y nitubag sa akong pagtawag, Misael. Ang akong inahan. Asa si Mama Dibi. Ni Aman. Baya, napuno sa bunog ang naong og kalawasan. Ayaw pasakiti ang akong inahan. Kagaw ka, Major Gaspar. Wa si labot sa atong away. Uy, baya, lami king nagmala ng tao. Nga suod yung kayo sa imong dughan, Misael. Lami. Pakita na ako. Kita mo'y magharong. Lalaki sa lalaki. Pildi ang maglagot. Usaon naman. Ya ako man mo'y nakapabor karon, Misael. Major Gaspar, kita ang magsangka sa bisan unsang klasya sa away. Ayaw lang iapil ang akong inahan. Niyao, paminawang imong inahan. Pagsulti ka mo si Mama ni mo, Dibi, Misael. Oh. Oh. Misael. Mama Dibi? Hello ba? O sige, buhat ni mo na ng kagaw nga Major Gaspar. Sakit lang akong kalawasan sa iyong pagpanagpan ako, anak. Mama Dibi. Andam na ko sa bisan unsa ngayon buhaton ako. Basta dili lang ikaw mo'y iyang mapatay, anak. Dili ba? Dili ko makatugot nga may nautang mahitabo ni mo sa iyang mga kamat. Dili ma. Ma? Baya, swerte kayo mo kay nagkasulti pagit mong inahan og anak. Sa katapusang higayon, pinagi sa phone. Kung sibuti mo ipasabot. Ako nang awanan ng akundalan sa sigapal. Tiwasan ko na. Oh, Ang pinalangga ni mong inahan, Misael. ayaw ka nagbuhatan, Major Gaspar. Maluoy ka sa kong inahan. Dili ko magkamaong maluoy, Misael. Sama ko ni mo kung maunay mo hukom ang kinabuhi sa tao. Nga imong patyon. Dili ko magkamaong mubati o galuoy.
Major Gaspar. Ayaw. Ayaw ko tiyon yan ang pistola ni mo, Major Gaspar. Major Gaspar! Adiya! Adios! Major Gaspar! Ayaw patyang ako inahan! Ayaw! Misael! Ano? Ma! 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 Bay! Ma! Bay! Unsa nito po? Ha? Ipatay sa kagaw nga Major Gaspar ang imong inahan, bay? Pantay na sinang DP, bay! Ginoo ko. Kaluoy ba sa inhan ni Misael? Dili sayo ng pagbangutan karon mga tungura sa skwadro, General. Tinuod ka na, Captain Clint Ringa. Naluoy ako ni Misael. Oh, turay. Gipasulsi na namo sa among Alpha ang dapit kundiin mo'y gitawag og safe house number 2. Apan abandonado na kini, Sir Mart. Unsa? Kaanugon? Dali kayo nagkapangita og kabalhinan ang tride. Mingaw na kaayo ang maong dapit. Ug tuwa na gani mga nagbantay dito nga mga organic members sa kapulisan. Bay! Bay! Bay, Misael, bay! Napalga na ang patay lawas ni Nang DB, bay! Unsa? Giugat na karon sa mga pulis ang patay lawas ni Nang DB. Nga nag-utaw-utaw sila kung sapa sa silmugi. Bay, Misael! Bay! Naangin taon ang imong inahan. Magbayad ka, Major Gaspar! Magbayad ka! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.